sa imong pagigugma kanamo, sa imong pagsangka, pagtagpo, pagpuno sa among pinangga nga si Bubay po Seminary. Kadin kami gitawag, giumod, gibansay, kamong gihatag Ginoo ang among mga kinabuhi. Daghang salamat sa mga nga mensahe. Daghang salamat po nga din sa ni-graduates karon sa ilang mga kinabuhi nga they're willing to step forward sa ilang journey Ginoo, sa ilang pagtawag kanimo Ginoo. Kabalo ko nga imo silang giprepara, iumon ning dapita Ginoo po. Nagpansay sila pagkaroon. Ug ilang gihatag Ginoo ang ilang kinabuhi kanimo Lord. Ug misangon ug daghang salamat sa mga nagkitpik, nagsitsit, nagtawag kanila Ginoo nga mga instrumento nga imong gipadala diri sa Cebu Bible Seminary. Upadayon namong ginaampo Ginoo ang imong pagsangkat Lord, sa dedikasyon sa mga teachers Lord, sa faculty and staff, sa imong paghatag, pag-sustain Lord. Upadayon kang maghatag ka namo Ginoo nga ikaw ang among natagaan sa pagkanunay nga din ang among nga pagtawag Lord nagagikan di kanimo Ginoo. Nga din sa among nga abilidad Lord, dili ang among tawhanon, dili magsalig kanimo Ginoo sa balaang espiritu Ginoo. Nga din ang imong pagtawag ka namo Ginoo mapuslanon o mabalon namo Ginoo mabuhat namo Ginoo, dili ang among kaugalimong gusto, kundi ang imong mandok dikta sa pagkabig o mga pagdala o kalapit nga kami imong pagagamiton, kami imong sangkapan no, o imong pagapanalaginan ang mga graduates karon Lord, na din nasa day kaisog divine courage Lord, kagikan kanimo Ginoo. They will not be worried, they will not be terrified, they will not be anxious. Kay ikaw ang Diyos magsangkap Ginoo. Nga dindilig nimo kami pasagdan kung kami musangon, mutubag, mo response sa mong pagtawag. Ang balang espiritu sa kanunay magsangkap ka namo sa pag-uban, sa pagpaubos, kung imo kami sangkapan Ginoo sa pagpataas, pagtukoy dili sa among kagalingon kundi dili pagtukoy nga mo hatag katubagan sa pagpadako sa imong bingharian nga imong pagagamiton Ginoo ang imong mga migratual Ginoo. Bless the family, bless sa ilang future ministry, Lord. Bless sa mga kulong nga among nadawat na sagap, naghatag ka na mo pagpadayon. Ang among pag-ampo Ginoo sa kanunay, diin ang pagkamasinugtanon kanimo, pagkamatilitan kanimo, uy-mutik babaw. Salamat kay Ginoo sa among mauli, palo na mo panalangin kalipay Ginoo, na dunay kadaugan, kalampusan, ngayon gihatag karon ng adlaw na di na mo makalimtan tinutuban sa among kinabuhi, pagadaygon, pagasimbahon, pag-aalagaran ka. Karon ang gugma samahan, grasya ni Ginoong Kristo. Pakigampit sa balang espiritu magubad ka nato, gikan karon hangtod sa katapusan. Amen. Amen. Graduate na gyud. Salamat sa Ginoo.